Hello mga kapobre, for today's video mga pobre, magpagwapo sa midaan. Usa mi madto sa iya dental clinic Pagadian City. So syempre wala nagpagwapo atong mayor diha. Hinungitan gyud na sa iyang first lady charot. Ngamis gidong naong ni Cookie. Ha? Ngamis ang naong ni Cookie. May. Ay. Labo ang balahin ko do. So medyo tugnaw karong panahon na mga kapobre kay ulan-ulan manggod diri sa Pagadian. So usa mi mo adto sa iya dental clinic kusulod sa pud mi aning restaurant nga wala pud diri sa Mangbukid. Kay aron mo experience pud mi sa pagkaon ani inyong Korean restaurant diri sa inyong syudad. Diri gid mi nagpaduol dapit aning aircon nila nga table kay init biya kaysa tukbukin. Magdaro biya ta dito diri experience at taga-Bugnaw. Ha? May batong. Man. Ay, Batong day pagkakabuang ka din. Kana din sa rin. Tuloy may. wan siya ka na pinya, ngay niwa. Dili day. Sa din. May singalan ka tayo. Abot na rin. Abot na sinala na rin. Kani. Kaya din. Kailan ka na din. Pichay, dinapit sila yung ano kanang batong, gibutangan og sauce. Sa din. Kini. Kaya pag ka din. Pichay. Letos na day. Dongo. Dong, unsa ni? Utok-lak. Ha? Utok-lak. Ha? Utok-lak. Utok. Utok-lak, ang milo. Ako na ba na watermelon? Dara dongo. Ano na isda, barag karang kan, barag kasili. Di ba may dire doon? Nakita ka doon. Ya. Siyempre. Yan na siya. Wow, kitong. Day, di mo ko kabaluan ni Jay. Ha? Ko kabalo ko, samok pa niya. Okay, tuloy si Inday. Apo nito na lang ito, samok ka pa. Ay, bonita. Di ko kabalo. Gina, tuloy. Tuloy daw ko na. Ano, chat? Ana. Nga, wap. Ikang-kang kag chopstick. Sa? Batong, dahag sauce. Kani yun. Kani na, isa ni. Kani isa ni, isa. Ito lang eh. Orange one. PCP. Ano niya? Haus mo ni Day. Ako si gani. Ilang paglamit niya? Pag humana mo kaon mga kapobre ni proceed na misa, iya dental clinic. Diri dapit sa Hall of Justice. Diri, kita ninyo ang Mona Pharmacy na siya sa second floor. Dayon, siyempre, musulod na dayon make excited di kaya sila magpahinlo sa ilang ipon. Unya, makakita ni doktora. Mo man niyo ni Cookie diri gusto makita pirmi ni doktora ng yang pertig gopaha nga naong. Ang pag-abot-abot kita mo diri sa sulod, abi na magparaan mo ato nga flowers charot. Gitagaan din mig iya dental clinic nga t-shirt. So happy kay mi diri mga kapobre kay. Nasuko dira biya po ni Inday bisag dako na si Inday double XL na. Iya mo. Ha? Nagaligo na ganito. Ah, so kabalo jud ka mo langoy. Ayun na si Sir nga kabalo ka mo langoy. Kabalo na siya mo langoy. Kay pag-abot na mo diri na apa may mas nauna na mo, so sila gid ang mauna. Ni proceed sa mi adto sa Gaisano mga kapobre kay mamalit mi danog swimwear. Kay mo adto mami unya sa Kaylis Palm Resort mga kapobre. So diri napita lagi po tayo supporters. So niya pag-abot ko sa Gaisano, di timoy perting daghana gid ay nagsuporta nato diri. Daghang proud pobre diri dapita. Hi.
sa mo wala na. Eh kung sa imahapon mo ba? Kung sa wag na natin okay. Hoy, picture here. Wala ka sa Inday. Inday. Agne, dunia. Video lang dahil para makita. Ay, daw natin siya. Ito, kaya. Ayaw ba ang gugma? Ano ko sis? Dala kita ka ba? Daraday. Ha? Daraday. Maniplit atong lagay. Saan na magpili, day? Na mura kita dulpin. Tulo na, day? Oh. Tulo, kakukay gamay. Ngay mo day na So, diri nga part, dagan pagilita diri sa Sululog supporters. Hi ninyo! Salamat kay sa inyong pagsuporta. Malipayon jud kayo may ani nga time ay. Dili po dapita lain na sad nga upon nga nakaila po di ay gyud. Ay salamat kayo. Unsa? gamay na guys kukay day. Aman. Kini. Ay, may na lang. Ay, Allah. Hi. Hi, Chief. Ano, day ibot day. Udot do nag-ibot wala ibilin kanan ka nang iburot na. Oo, kay Bilar, di ko pwede. Ah, So karon pasta sa to karon kani usay makita na to. sige. Amiro ko gasa na. Gikitap tas koke. Magagbangon ang pagkagabi. Ah, Hindi mo tayo. Now, this time. Da. Mana kita upugan? Mana sa disco? So ang kang inday diri ron mga kapobre kay kana iyang mga ngipon nga bilangkad na mao na siya kinahanglan nga ma-close pag-abot sa panahon po. Syempre, magpahimo sad kog mag-o nga kanang denture mga kapobre. Kaya aron mas manindot pag ang atong smile sa inyong mga atubangan, charis. Si Inday kay nagpa-brace siya sa down karon. So, wala na ko siya na videohan nga closer sa ihang brace kay naamagog ko diri sa Pikas. Sa tanan dihang naay problema sa inyong ngipon, sa inyong baba, ay mo pagduha-duha og visit diri sa Iya Dental Clinic Pagadian City kay grabe gid ang ilang serbisyo diri, worth it kaayo. Ay di lang ta mabalaka sa pagpa-brace ni Inday kay nagatang man pod iyang bana sa kilid oh. Tanawon po na niya unsa pud kagwapa iyang asawa inighuman ana. So after ana, nagyayahin na jud mig picture diri mga kapobre sa ilang mga gwapa kay nga staff dinhi sa Iya Dental Clinic. Salamat kay sa inyong makanunayong suporta sa amo labi na gyud ni Doc Iya. So pagkahuman-human gyud mo diri ni bye-bye nami, ni proceed nami adto nami sa Kilis Farm Resort mga kapobre nga naa sa Barangay Alegria, Pagadian City. Humana ninyo ni nga video kay naay gwapo. Humana ninyo ni nga video mga kapobre kay basin day na mo mga special occasions, birthday or kanang sa inyong kasal, after sa inyong kasal, mag-honeymoon or sa maka something kadala inyong pamilya nindot kay diri mabiyabihon kay lahat mga staff o makita jud ninyo ang view sa Kilis nga nindot kayo nag-blow ang tubig unya ang mga palibot super limpyo kay sa nga tanan. So di ta maulaw mo dala sa atong mga guest diring dapitit. Yay, thank you. Og syempre gisulit-sulit na dayon namon sa pagsuroy, gi-enjoy namo ang view nga nindot kaayo. Hi tatay gwapo, salamat sa imong lansones, tabis kayo. Og dili di ay naa silay video key or karaoke. Cheers! Hi! So, usa mi magkanta-kanta mga kapobre, ni proceed sa mi sa room. So, ipaandar ni tatay ang aircon kay para daw mabugnawan sad mi. Kagikan, biya mi nagdaro. Ha? Kaya nagharay naman sila kay bugnaw na ako surprise para nila. Tindog. Mga slay, wala kang pamitay. Ang mga slide. Gidong, kanang gamay mo ha? Sabi sa motor eh. Ah. Palawag maran eh. Utay, pero makaroon na kagabi. Ang saday? Manggaw sa pamitay. Ikaw na may sapo kay Pante man ako. Kaniyo dari. Pagdari? Palawag sa rin eh. Pagdari ba? Yeah.
Aoban? Human sa mong kasaba mga kapobre sa kwarto ng gawas may kanari tayo mga solid supporters diri sila Ma'am Jane. Salamat kayo sa pag-ari. Unya nag-sit up na para sa among bonfire. Ayaw mo kalimot dala og gitar para bibo ang inyuhang barkada o pamilya or loved ones. Nakita mo ko, pinagpalit ako. Kasi siguro ngayon sa bago mo. Tarong ano? Uy. Nanay, uy. Every time sa ayos. Ay.